Katang dalan guys. 4 lanes. Nanako karon sa akong ikaupat nga part sa Lantapan Bukidnon Road Trip Series. Mag road trip ta from Barangay Bantuanon padulong ta sa Bugkaon. By the way, napaday ko unahan sa poblasyon. And pagawas na din ta sa Aglayan, Balay-Balay City. Salamat sa mga gatan-awan eh. I appreciate it. Tara, let's go! Dito
check, it's 1 p.m. and ngit-ngit na. Ngit-ngit ka din na. Ikan magagaulan. Straight king dala, no? Ang malabyan nato dire is Barangay Kulasihan. Oh, nitalithi dire.
lang ta diri guys kay Igyas. Bugkaon Bridge. Saging oh, saging. Alright, doon na sa Aglayan and Sayri Highway. Magpasalamat ko sa mga gatanaw from part 1 padulong part 4 sa atong Lantapan Bukidnon Road Trip Series. Salamat sa inyong suporta guys. I really appreciate it. And I hope mutana pagyapon mo sa atong uban nga road trip series. Kay dagan batag road trip diri sa Mindanao. Salamat. Alright, Aglayan na ni. Tara, roundabout sa Aglayan. Alright. Ang kaning right padulong Valencia, Kitaw-Taw, Davao diri. Katoy Street, Aglayan, Sambuanguita Road, Totoy Street. Ang dire sa kaning pa left is padulong ni Cagayan de Oro City. And that's it. Salamat sa inyong pagtanaw. Bye bye and have a good day.